Daghan ang nagduda nga basin for content purposes lang daw tong away-away ni Boy Tapang o sa iyang live-in partner. Kini human nga wala mo dayon og file o kaso ang iyang live-in partner ni Boy Tapang kinsa ni pasangil nga gikulata kuno siya apan di na lang siya mo file og kaso. Dili ko makablame sa ubad nga mga tawo nga magduda o makapangutana nga basin for content lang tong ilang away-away kay vlogger biya ni Boy Tapang. Kay bawo na kag vlogger bisag unsa na lay content nga mahuna-hunaan para naay ika-upload para daghan ang mo views mga kabumbo. The more views, the more money. Mao bitaw nang dunay uban nga mga vlogger nga magdrama-drama kunuhay nga mag-away-away aron mo sikat og maayo sa Facebook aron managhan og maayo ang ilang mga followers. Kining mga netizens god ganahan kayo og mga minorities nga issue. Hilabi na kini nga away-away sa magtiayon. Away-away sa manag-uyab. Ganahan kay mga marites ani. Dili na lang unta ko magisgot nini tungod kay away magtiayon man ni. Ila maning internal nga problema apan na dili malikayan nga mahisgutan gyud sa mga sakop sa media tungod kay mura naman gud og public figure ni si Boy Tapang tungod sa kasikat aning tawhana daghan kayo og followers. Matod pang Boy Tapang wala kuno niya kulataha ang iyang live-in partner. Apan matod pas ubang mga netizens nga dili na maabot sa police station ang babae kung wala pa pasakiti ni Boy Tapang. Dili na moadto kuno sa police station ang babae kung wala pa kuno kulataha. Unya ang babae nagpakurasyon sad. So mo'y rason nga ang pulis gidakop si Boy Tapang base sa pangangkon sa iyang live-in partner nga gikulata siya. So mao tong gipreso in town si Boy Tapang mga kabumbo. Kung tinuod man gani ang gisulti ni Boy Tapang nga wala niya kulataha ang iyang asawa, laktod pagkaistorya bakakon di ay ni iyang asawa, red flag di ay ni. Kay magbuhat-buhat man og istorya para mapreso iyang bana. Tiaw mo na. Kung tinuod tong gisulti ni Boy Tapang walang bugbugan kuno nga nangyari, wala kuno'y kinulatahay nga nahitabo, unya gipapriso siya sa iyang asawa kay nangangkon nga gikulata. Sa ato pa red flag di ni iyang asawa mga kabumbo. Mao nang ang uban nagduda nga basin for content lang ni ang ilaha aron mo sikat og maayo, aron mahisgutan na pud sa mga tawo. Sultian ta mo good publicity, bad publicity, still publicity. Makakuha gyapon ni ka-atensyon sa publiko mga kabumbo. Apan matod pang Boy Tapang atol sa interview sa Bumbo Radio nga dili to for content ang nahitabo nila tungod kay tinud-anay gyud to nakatilaw gyud siya og preso. Na preso gyud siya mga kabumbo. Apan matod pa ni Boy Tapang nga atangan lang daw kuno sa iyang mga followers ang ilang video pohon sa iyang live-in partner kay iyang ipakita sa publiko ang iyang uyab. Magjuwa reveal siya pohon. Magkulab sila sa iyang uyab mga kabumbo. Nasayran nga nasuko di ay si Boy Tapang kay mag-vape di ay ni. Iyang uyab bisag bag-o pa nanganak. Mag-vape kuno bisag bag-o pa nanganak. Dili gusto si Boy Tapang nga mag-vape iyang uyab. Hinungdan nga nasuko iyang uyab nga gibadlong hangtod nga nagkalalisay na, nagkalalis na og maayo, hangtod nga naabot ginoon sa punto nga naabot ginoon sa police station mga kabumbo. Kung ako'y pasultion, dili sad maayo alang sa usa ka babae nga bag-o pa gani nanganak unya magyup-yup ka diya anang aso sa vape nga naarba kay bata nga gipatutoy o di gyud maayo mga kabumbo. Sakto ra pud si Boy Tapang nga iyang badlongon nga ayo pagyup-yup anang vape kanara ba kay bata gipatutoy kailang bata gamay pa bag-o pa nanganak dinhi iyang asawa mga kabumbo. So iyang gibadlong hangtod nga nagkainitay na nakalalisay og maayo. Hangtod nabot sa punto nga naginubay na kunos butang. Nya matod pas pangangkon sa babae nga gikulata kuno siya. Dapat ligawas nga report kay bisag buntis kuno siya, kulatahon kuno siya mga kabumbo. Base sa pangangkon na ani mao nga babae, base usab sa ligawas nga report kagahapong adlaw. Apan bato pang Boy Tapang nga wa ni mahitabo nga iyang gikulata iyahag uyab. Wala kuno'y bugbugan nga nangyari mga kabumbo. So wala kuno niya pasakiti. Pero nga naman pod ni nga iyang uyab nga niabot mas police station,
og nangangkon man nga gikulata. Kay kung wala pa kuno ni pasakiti iyang uyab mga kabombo, dili ni maghago og adto sa police station para i-report kuno sa Boytapang mga kabombo.